lagi ko ba? Dili lagi ko. Uli mo ba? Ay, ako iuli ba? Siguro ko maguyab-uyab tanoy. Ako po doy. Di po ko maguyab-uyab boy. Pasi kitang iuli ba? Sos, iuli na tika Ano iuli man ko nimo? kapoy na kayong sabot nimo. Ultimo maghugas og plato, di ka kabalo. Grabe po ka, uy. Inana lang iuli na ko nimo. Human sa tanan? Human sa tanan, human na kayong tanan. Maong iuli na tika tra. Dili lagi ko ba? Dili lagi ko. Uli mo ba? Ay, ako iuli ba? Ay, pa, dili lagi ko lagi. Anak ka, dili lagi. Tindog ba, tindog. Ano iuli man ko nimo? Wala ko ganahin nimo, wala ko ganahin nimo. Wala labing klaro ha. Gikan ko sa trabaho, kapoy. Pag uli na ko, ako pa'y mangahoy, ako pa'y magtakang og linungag. Unsa naman ka? Alangan no. Trabaho mo na sa lalaki. Nagminyo gani ko para mayahay ko. Nawara? Kaning sitwasyon na ba, murag, imura kong gigamit. Mo nang, pagduwa-duwa ni iuli na ka, tara. Lagi ko ba? Ay, lagi. Sige, iuli ko. Katilo, yung kas kong papa ron isog biya ay to. Sige, ikaw bahala. Bahala yung ka. Sus, bisan pag unsa nakaisog imong papa. Wa kakailan ako. Sige, testing ah. Tistingan daya, tara. Lagi ko ba? Ding! Iuli ko ni mong anak! Hala! Ako labing! Nemo anak! Oh, asaman mo? Iuli na ko ni mong anak, Beng, kay wa gyud pulo sa balay. Nakigminyo gani ko para na ako'y kaagabay. Karon, ako man day gyapong trabahoon di ay. Pag yun nimo tarungag padako ba? Perting tapulaan na oy, liwat sa imuha. Ipadako ko nagtarong akong anak. Unya karon nimo ra ngiuli. Unsa ba na? Inutang nga motor. Wa na ko kaangay. Perting tapulaan na. Sa una, butaan kay ni. Kugihan. Unya karon, ultimo kutsara maglisod nagdaog. Ano nga, naglain akong lawas na to. Marakatulang ikasuko ni mo? Basta iuli ti kasi mong papa. Beng! Musugot ka sa dili, iuli ko ni. Wala lang tanim mo na asawa akong anak kung imo ra ngiuli. Imo ra kasiyangan iyang pagkaputli. Ikaw magoy sige pamugos ako sa una nga. Akong anak asawa ha. Tanawa karon, perti man ning tapulan na. Bisa siguro ko maguyab-uyab tanoy. Ako po doy. Di po ko maguyab-uyab boy. Pasi kitang iuli ba? Nak, sulod ako sa balay nak. Istoryahon ko na yung bana. Tagam yung kang papa ron. Sulod dito sa balay, sulod. Lagot ko na yung bana, bantay lang ni Ron. Ano man imong giuli? Kung saan man nung di ta kay gayon ani. Bas, bayot man ang amahan na. Muli ka din. Tara!